Salamat kanimo atong Ginoong Hesus. Ako gigugma mo ugi ang puno sa higit. Ang bugtong alad ko nimo Ginoo, ang tibok kinabuhi ko kasing-kasing ka lang. Di makaya sa pagsulot sa kabubuton ang mga mahalong hiyas, bulawan umutya. Ang ako pagampa, o Diyos imong dawaton. Ang bugtong halad ko, unta imong gamiton. Kini lamang Ginoong Hesus, wala na ko'y lain pa nga pangayoon.